Good morning guys. Welcome to my channel. Today, kumusta kamo karong buntaga? Ginaot kanya kita karon sa mayong panglawas o kitang tanan malipayon uban sa atong mga mahal sa kinabuhi. So karong buntaga guys, ako na po kamong dalitan sa akong mga sinulat. Ang mga sinulat ni Oldarica Barbas atong pamation karon sa nintakna sa kabuntagon. Mga igsoon, ayaw kamo og kahikaw sa pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Ipakita ang inyong pagkamatinabangon pinaagi sa inyong mga buhat ug mga pulong. Hinumdumi kung kaayuhan ang inyong gibuhat, kaayuhan usab ang inyong madawat. Amen. Mga igsoon, ipakita ang inyong pagkamadaginuton sa tanang panahon, oras, ug mga butang, ug labaw sa tanan, ayaw kamo o pagpalabi. Hinumdumi, mas maayo pa ang gamay ra basta naa, kay sa daghan. Ang daghan makapalibo, apan ang gamay dili. Mas maayo pa ang gamay ra, kay ang tanan mahatagan og bili. Kay sa daghan nga mahulog ra sa walay hinungdan. Ingon niini ang kamatuoran. Ayaw kamo og pagkumpiyansa tungod lang sa kwarta karon kamo anaa. Dili importante ang sapi mga igsoon. Ang pinakaimportante sa tanan unsang klasiha ka nga pagkatao karon. Ang importante, mauunsa ka mismo. Pugihan ka ba? O tapulan? Makiangayon? O malupigon? Ang buot kong ipasabot. Mauunsa ang imong kinaiya, mao kana ang hatagan og base niining kalibutanan. Aron magpuyo nga hamugaway o pobre ka ba? Igsuon. Igsuon, ipakita gayud ang inyong pagkakugihan o dili ang pagkatapulan alang sa inyong kaayuhan. Ayaw usiki ang matag panahon nga mulabay, kinahanglan ang kaayuhan permi ang inyong buhaton. Aron permi usab kaayuhan ang inyong maangkon. Mga igsuon, ipakita labaw sa tanan ngadto sa uban ang inyong pagkamapainubsanon. Aron kamo makabaton sa maayo nga kaugmaon. Ayaw kamo og pagsukol kung aduna kamoy mga kaaway, hinunua, pagpaubos kamo kanunay. Bulahan ang tao nga ingon niini kay sultihan ko kamo. Kung kinsa kadtong tao nga nagpaubos sa langit iyang ipataas. Ipakita mga igsuon ang kamatuoran. Kung unsa ka og ayaw kamo og pagpakarong ingnon, kinahanglan nga ipakita ang inyong pagkamatinud-anon aron magpuyo kamong malipayon. Hinumdumi, ayaw kamo og pagpangutang. Ang pagpangutang dili sulbad sa kawadon, hinunua sa problema pa kini makapasamot pa hinuon. Ang sulbad sa problema o kawadon ngao ang pagkugi mo karon. Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Mao kini ang pulong sa atong Dios nga makagahom. Mao kini mga igsuon ug dinhi na ko taman ug maayong buntag sa inyong tanan. Ug ang Ginoo magauban kanato. Bye-bye.